Uban sa atong mga intensyon, atong ihalad ning santos nga misa, alang sa tanang intensyon sa mga pilgrims o devotos ni Senyor Santo Niño, alang sa mga masakiton, o alang sa tanang kalag sa purgatorio. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Maigsuon aniya ta karon sa ikatulong Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo kong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, maglipay yung kanunay ang imong katawhan, human mabag-o ang iyang kabatanon sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagop, magpaabot nga pasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles og sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudeo og kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo, kansang Dios buluhaton, sa matinaw gipadayag kaninyo, pinaagi sa mga milagro, og sa mga katingalahang butang, og mga ilhanan, nga gibuhat sa Dios, pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod ni ini, kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw o pagbuot, mitugyan kang Jesus nganha kaninyo, o gipapatay ninyo siya sa mga makasasala, pinaagi sa paglansang niya sa krus. Apan, gibanhaw siya sa Dios o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon. Kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo atubangan ko. Kay ania man siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod ni ini, magsadya ang akong kasing-kasing, ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon, kay dili mo biyaan ang akong kalag, didto sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot, nga madugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, ug pinaagi sa imong pagpakiguban kanako, ako mapuno sa kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Ginoo, tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Bantay ako, Dios, kay nagadagop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo,
akong bahin, ug ang akong kupa. Ikaw mao ang nagalig-on sa akong swerte. Tinutulungan mo kami sa dalan, sa kinabuhi. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabhion, nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kuna na siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalakan. Tinutulungan mo kami sa dalan, sa kinabuhi. Busa ang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako sab nga lawas nagpabilin, diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag, dito sa kahiladman. Nitugot mo ngang among butang alagad, mudangat sa pagkadunot. Tinutulungan mo kami sa dalan, sa kinabuhi. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi. Ang bugos nga kalipay, diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ginoo, tudluan mo kami sa dalan, sa kinabuhi. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kung gitawag ninyo nga amahan, ang Dios nga maghukom sa tanang mga tao, sa walay pagpinig, sumala sa ilang binuhatan, tahura ninyo siya sa tibok ninyong kinabuhi, kay nasayra ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo, gikan sa daotang pagkinabuhi, nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan. Dili butang nga kawad-an og bili, sama sa salapi o bulawan. Kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pabuhata ang kalibutan, o gipadayag siya nining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios, nga maoy nagbanhaw, ug nagpasidungog kaniya, aron ang inyong pagtuo o paglaom, adto ninyo ibutang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanino. Ang santos na ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Sa moong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga gingadlag Emmaus. Mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Ug nagsultihanay sila may tungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsa bay inyong panagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo ug panagway. Ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsa ang mga hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta ug giila sa Dios ug sa tanang mga tawo nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ug mga katagkuan sa mga pari ug mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatalong adlaw na karon sukad kini nahitabo ug pipila sa mga babayi nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Ug namalik sila ug nanugilon nga nakakita kuno sila pananawon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan ug nakaplagan nila kini sumala gayod sa gisugilon sa mga babayi apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayod ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta, dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas nining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Ug ipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot si Jesus nga daw mopadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan, anhil lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon mikuha siya sa pan og gipanalanginan niya kini. Unya gipikas-pikas niya o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon ug may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa diyang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem, diin hikaplagan nila ang napulog sa katinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon, tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo, si Simon nakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo.
atong nadunggan sa salmo mga igsuon nga Ginoo tudloi kami sa dalan sa kinabuhi. Ug ang salmo nagingon paggayod, akong ibutang ang Ginoo sa akong atubangan, ug kung siya naa sa akong tuong kamot, wala ko'y angay kabalak-an. Ug mo ni ang angay natong timan-an, mga sumusunod ni Kristo. Kita nga binunyagan, kita nga miangkon nga mga Kristiyano. Ang atong giya, wala ra gayud, walay lain gayud, kundili si Kristo. Siya ang giya sa dalan sa kinabuhi. Siya ang giya sa dalan sa atong kinabuhi. Ug atong ninakit-an sa Ebanghelyo karon, mga igsuon, nahiduha ka sumusunod ni Kristo, ang usa ginganlag Cleopas, ug sila subo kaayo sa mga panghitabo, ug sila padulong sa Emmaus, mipalayo sila sa Jerusalem, diin ang tanang kaguol, tanang kasakit na hitabo. So mipalayo sila sa Jerusalem ug nagsubo pag-ayo. Sa silang kasubo, miduol si Kristo kanila. Timani mga igsuon nga si Kristo mismo ang miduol sa duha ka tinun-an ug nangutana, unsa inyong gipang istoryahay, nagunsa man mo, ug mitubag ang si Cleopas ug iyang kauban, ang sakit nga panghitabo, nga ang ilang gituuhan, nga muluwas sa Israel, ang gamhanan sa mata sa Dios ug sa mga tao, kilansang sa krus, sa pinakamakauulaw na kamatayon, ug tulo na kaadlaw sukad sa iyang kamatayon, ug pipila sa iyang mga babaye, nga nakita nga wala ang iyang lawas, ug nay anghel nga nagsugilon nga buhi pa ang ilang magtutudlo. Bisan sa maong balita sa mga babae, wala gyapon nalipay si Cleopas ug iyang kauban. Subo gyapon. Ug giklaro ni Kristo ang mga panghitabo. Di ba kinahanglan maning mahitabo sa Mesiyas? Di ba naisulat man ni sa kasulatan? O gitin-aw, giklaro ni Kristo ang naisulat bahin sa Mesiyas, bahin sa propeta, bahin sa manluluwas, gikan sa gisulat ni Moises, giklaro ni Kristo. Maigsuon, mopid ni ang mahitabo sa matag panahon nga kita mag-ampo. Ilabi na sa panahon sa atong kapildihan, sa atong panahon sa kusubo, sa atong panahon sa mga pagdududa, di ba? Na mga higayon sa atong kinabuhi, nga grabe ang atong luhod-luhod ug duko-duko ato bangan sa Senyor. Wala gyapon ihatag ang atong gipangayo. Di ba na mga panahon nga di nato masabtan ang mga plano sa Ginoo. Di ba na mga panahon nga makapangutana kita nga naa ba gyud Ginoo, nga naminaw ba gyud siya, naa ba gyud Ginoo. Sa panahon sa kasubo mga igsuon, sa panahon sa atong kapildihan, bisan sa panahon sa atong pagduha-duha, pagduda kaniya, ang Ginoo kanunay nga muduol kanato. Sa mga miduol siya kang Cleopas o siyang kauban sa panahon sa ilang kasubo, sa panahon sa ilang kaguol. Miduol si Kristo. Wala gihatag ni Kristo ang tubag dayon. Wala na gihatag ang solusyon dayon. Nangutana siya, nagunsa di ay kamo. Nakig-uban si Kristo kang Cleopas o siyang kauban, hangtod nga hapit na sila sa Emmaus. Maigsuon, kita nga mga sumusunod ni Kristo. Angay lang nga makita nato ang atong kaugalingon sa duha ka sumusunod ni Kristo. Kaysa atong kasubo, sa atong kapildihan, sa atong kaguol, si Kristo nakig-uban kanato. Sama nga siya nakig-uban kang Cleopas og sayang kauban. Kanunay nga makig-uban kanato si Kristo. Dili kanunay ihatag sa Ginoo ang atong gusto, sumala sa atong standard. Kani akong gusto Ginoo, ihatag ni kay kapilan ako miluhod nimo. Ang Ginoo migsuon, makig-uban kanato sa atong kasubo. Magdasig kanato sa atong kapildihan.
Maghatag nga itong kusog, confidence to face struggles in life. Dili niya tangtango ng problema. Dili niya tangtango ng krus sa imong kinabuhi. Dili niya tangtangon ang kalisdanan sa atong kinabuhi. Kayang maong kalisdanan, ang maong krus, mo'y magdala kanato ngadto kaniya. Pero dita pasagdan sa atong Ginoo maigsoon, sama sa natabo sa atong ebanghelyo karon, sa atong kasubo naa si Kristo, nagdasig kanato. Ug nakitaan nato ni sa katapusang bahin sa ebanghelyo, diin sa pagpikas-pikas ni Kristo sa pan, nabuka ang ilang mga mata ug nailhan nila kung kinsa katong tao nga nagpatinaw sa kasulatan, kinsa katong tao nga nakigstorya kanila sa dalan, si Kristo nakiguban kanila, nagpatinaw sa kasulatan, sa plano sa Ginoo sa ilang kinabuhi. So ang misteryo sa Emmaus maisoon daw kapariha sa atong pag-ampo, pariha sa atong relasyon sa atong Ginoo. Muna kinahanglan maigsoon no, sa atong pagdebosyon, sa atong pag-ampo, sa atong pagsimba. Nagyoy kinahanglan relasyon. Natay relasyon sa atong Ginoo. Ug ang usa ka relasyon mahitabo lamang kung andam ta nga makigstorya kaniya ug andam tang maminaw kaniya. Ug mabuka lang ang atong dalunggan, ang atong mga mata, ang atong kasing-kasing sa pagdawat kaniya sa santos nga misa. Ang atong santos nga misa kung inyong mamatikdan, sa unang bahin sa ebanghelyo nagisgot sila bahin sa mga kasulatan. Sumala sa pariya sa atong gibuhat karon, nagbasa ta sa kasulatan gikan sa karaang kasabutan o sa New Testament. May homily. O sa katapusang bahin sa ebanghelyo, si Kristo nagpikas sa pan, sama sa iyang gibuhat, sa nagpakaon siya sa daghang mga tao. Mikuha sa pan, midayeg sa Ginoo, mipikas-pikas tiini ug mihatag sa katawhan. Sama sa gibuhat ni Kristo, sa diyang nagsaulog siya sa katapusang panihapon, gikuha niyang pan, iyang gipakas-pikas ug iyang gihatag sa iyang tinunan. Pariha sa atong gibuhat matag adlaw nga kita nagsaulog santos nga misa, sa paghandom nato sa Ginoo, gikuha nato ang gasa gikan kaniya. Atong gikuha, atong gidahig ang Ginoo, gipasalamatan ng Ginoo, gipikas-pikas o gihatag sa matag usa kanato. Ug pinaagi sa lawas ni Kristo maigsuon, maklaro nato nga siya nakig-uban kanato kanunay. Dili lamang sa panahon sa atong kadaugan ug kalipay, kung mahitabo ang atong gusto, hilabi na sa panahon sa atong kapildihan, sa panahon sa atong kasubo, sa panahon sa atong kagul-anan, naa ang Ginoo nagdasig kanunay kanato. Busa sa atong pagpadayon sa santos nga misa, sa atong pagdawat kaniya diha sa santos nga pan, atong pamalandungan katong mga panahon nga daw nagduda ta kaniya, mga panahon nga daw nagluod ta kaniya. Ug atong pamalandungan kung tinuod ba gyud nga wala siya anang panahona. Sa panahon sa kangit-ngit sa atong kinabuhi, tinuod ba gyud nga wala ang Dios. Pamalandunga, di ba sa panahon sa atong kagulanan, niya naa siya kanunay, nagdasig kanatong tanan, nakig-uban kanatong tanan, hantod nga atong mamatikdan nga naa siya kanunay uban kanato. Busa atong palawman ang atong relasyon diha sa atong pagdawat sa lawas ni Kristo, diha sa atong pag-ampo, atong palawman ang atong relasyon sa Ginoo ug atong makit-an, atong masinati nga naa siya kanunay, naa siya uban kanato nga iyang mga sumusunod. Sa katapusang bahin sa ebanghelyo, may balik ang si Cleopas o iyang kauban ngadto sa Jerusalem. Timani nga milakaw sila sa Jerusalem padulong sa Emmaus. May balik sila og malipayon, timani nga sila masulubon. Malipayon na karon nga nagsangyaw, nga tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Hinaton ta maigsoon, kita nga nakadawat sa gasa, sa pagtuo, sa lawas ni Kristo, sa matag panahon nga kita magsimba.
Hinaton ta nga malipayon tang magsangyaw sa kamatuoran sa atong pagtuo. Diha sa atong pagpakita nga kita tinuod nga sumusunod niya. Malipayon nga nagsangyaw nga tinuod gayud nga nabanaho ang Dios diha sa atong Kristohanong kinabuhi. Diha sa atong pagpaningkamot nga mahimong maayong Kristiyano. Busa sa atong pagdawat sa lawas ni Kristo, atong pamalandungan ang atong relasyon kaniya, atong palauman ang atong relasyon kaniya, ug atong pangayuon ang grasya nga atong gikinahanglan. Hilabi na ang grasya nga makapadasig kanato sa pagpaningkamot nga mahimong maayon niyang sumusunod. Palihog manindog ug atong litukon ang mga pulong sa atong pagtuo. Nagatuo ako Sa Diyos nga mahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristong iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan sa atong nabanhawng Ginoo si Jesucristo nga ang iyang pagkabanhaw mga hulugan alang kanato og bag-ong kinabuhi diya sa pagtuo ug pagsalig sa iyang dakong kaluoy ug gugma. Muhingon kita, maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga Kristiyanos nga siya nga miling kawas sa mga Israelita gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto, magling kawas usab sa iyang katawhan gikan sa kaulipnan sa sala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan maningkamot nga mapaila si Kristo ngadto sa kalibutan nga tawo alang sa uban nga midawat bisan sa mga sinalikway sa katilingban. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa kanasuran makasabot sa kalig-on nga nagagikan sa pagpahiuyon ug sa pagsunod sa mga laraw sa Dios. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong nasod ug sa mga punuan niini, nga sa atong pagtubo ngadto sa kayusahan ug sa kagawasan, mutubo usab kita diha sa Kristohanong pagtuo. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, Dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos sumapuslanon alang kanamo, ngang halangdon Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, Dungga ang among pag-ampo. Ngang atong hayahay nga kahimtang o kasiguruan, dili unta magpahimulag kanato gikan sa mga panginahanglan sa ranag-antos natong mga kaigsuunan. Mag-ampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan, sa among pagdawat sa maayong balita sa kabanhawan ug sa among umaabot nga pagkinabuhi uban kanimo, mangayo sab kami nga imo kaming pasination sa mga epekto sa pagkabanhaw ni Kristo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Thanks to your goodness.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawatan unta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo ikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagmay sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan, ug gihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan. Kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug mata. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan namin nagayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpangalaban. Si Kristo nga gihalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw amahan, ug gidaig ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tawo alang kanimo, aron ngagikan silangan hangtod sa kasadpan. Usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug midayig, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab ug midayig. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Kristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay muti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Unas tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, uban ni San Agustin ug Santa Monica, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan na kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Pataling hugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga aniya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ngana kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Umabot ka na mo ang imong ginharian at uman ang imong pagbot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karon adlawa ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunualuwas sa kami sa mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panaginig suunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo. Pumulong mo lamang ug mamaayo ako.
Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Ginoo, sudunga nga maluluyon ang imong lungsod, o gitugot nga ang gibag-o mo pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon, magampo kita. Amahan sa langit, nagadahi kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa debosyon. Ug tudloy kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinising-kasing ug maligdo nga pagampo. Himua Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo, ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo amahan, pinaagi ni Kristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanin. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dad-a ang kalinaw ug gugma ni Kristo